Ang sakramento sa kaminyoon diha sa Katesismo sa Katolikong Simbahan kun CCC. Si San Pablo nagkanayon, mga bana, higugmaa ang inyong asawa sama nga gihugma ni Kristo ang simbahan. Usa kadakong misteryo kini og ang gipasabot mao ang relasyon ni Kristo og sayang simbahan. Efeso Kapitulo 5 versikulo 25 og versikulo 32. Ang kasabutan sa kaminyoon, din ang lalaki o babay nagmugna og mainitong kayusahan sa kinabuhi o gugma, napundar o gitugyanan oban sa iya mismo mga espesyal nga balaod sa magbubuhat. Sayang kinaiya, gitumong ang kaminyoon ngadto sa kayuhan sa managtiayon, sa pagpahimugso o pagpaeskwela sa ilang mga anak. Gimugna ni Ginoong Hesukristo ang kaminyoon tali sa mga binunyagan ngadto sa dignidad sa sakramento. Ang sakramento sa kaminyoon nagtimaan sa kahiusan ni Kristo og sa simbahan. Naghatag kini gasa sa managtiayon sa grasya sa paghigugma sa usag-usa sama sa gugma ni Kristo ngadto sa simbahan. Ang grasya sa sakramento naghingpit sa tawhanong gugma sa managtiayon. Nagalig-on sa ilang dili mabulag nga kahiusa og nagbalaan kanila ngadto sa dalan sa kinabuhing dayon. Nagasukad ang kaminyoon sa panag-uyon sa managtiayon, sato pa diha sa ilang kabubuton, sa paghatag silang kaugalingon ngadto sa matag-usa, diha sa makapimuot og tiunay nga paagi aron sa pagpuyo sa kasabutan sa maunungon og mabungahong gugma. Tungod kay ang kaminyoon nakamugna sa managtiayon og usa ka publikong estado sa kinabuhi diha sa simbahan. Angen lang nga salogon kini sa publiko. Subay sa hanay sa liturhikanhong kasulugan uban sa pari o saksi nga gitugutan sa simbahan, mga saksi og sa katilingban sa mga magtutuo. Ang kahiusa, ang pagkadili mabulag og pagkaabli ngadto sa pagpanganak, mao ang pinakaimportanteng butang sa kaminyoon. Ang pagdaghan sa sawa dili haom sa kahiusa sa kaminyoon. Ang diborsyo nagbulag sa giusa sa Dios. Ang pagsalikway sa pagpanganak nagpahilayo sa minyo nga kinabuhi gikan sa iyang pinakalabawng gasa, ang bata. Ang pagbalik minyo sa mga taong nagdiborsyo gikan sa usa ka buhi pa og legal nga asawa, usa ka pakigbatok sa plano og balaod sa Dios nga gitudlo ni Kristo. Wala sila nahimulag sa simbahan, apan dili sila makakalawat. Magpuyo sila sa Kristohanong kinabuhi, ilabi na sa pagpaeskwela sa ilang mga anak diha sa pagtuo. Ang Kristohanong panimalay mao ang luna din ang mga kabataan makadawat sa unang pagpadayag sa pagtuo. Tungod ini gitawag ang panimalay sa pamilya og simbahang demostiko o gamayng simbahan, usa ka katilingban sa grasya og pag-ampo, usa ka eskwelahan sa tawhanong mga bertud, ang Kristohanong pagminahalay. Ang sakramento sa kaminyoon diha sa compendium sa Catechism of the Catholic Church. Unsay plano sa Dios may tungod sa lalaki ug babay. Ang Dios nga nahimugna og buhat sa lalaki ug babay pinagi sa gugma, mitawag nila sa paghigugma. Pinagi siyang pagbuhat sa lalaki ug babay, gitawag niya sila ngadto sa usa ka haduol nga kayusahan sa kinabuhi og sa kinabuhi sa kaminyoon. Tungod kay dili na duha kunili usa na kalawas. Mateo Kapitulo 19 versikulo 6. Mingon ang Ginoo kanila diha sa panalangin, panganak og pagdaghan kamo. Henesis Kapitulo 1 versikulo 28. Ang minyo nga kayusahan sa lalaki ug babay nga nagmugna og gitugyanan uban sa iyang kaugalingong mga balaod sa magbubuhat, gitakda ng daan ngadto sa kayusahan og kaayo sa managtiayon o ngadto sa pagpanganak og pag-edukar sa mga kabataan. Sumala sa orihinal nga Dios nung plano, dili pwedeng bulagon kining maong kaminyoon nga kayusahan sa pagmatuod ni Hesukristo. Ang gihiusa sa Dios sa tao dili pagabulagon. Marcos Kapitulo 10 versikulo 9. Tungod sa salang panulundon nga mao'y hinungdan sa pagkabungkag sa hinatag sa Dios nga kayusahan tali sa lalaki ug babay, gihadlok kanunay ang kayusahan sa kaminyoon
pinagi sa panagbingkil og dili pagkamaunungon. Apan mihatag ang Dios diha sa iyang way kinutubang kaluoy o grasya ngadto sa lalaki o babayi aron pagdala og kayusahan sa ilang kinabuhi nga subay sa orihinal nga Dios nung plano. Gitabangan sa Dios ang iyang katawhan labaw sa tanan, pinaagi sa pagtulunan sa balaod og mga propeta aron mas mapalawom ang ilang pagsabot sa kahiusa og dili mabulag nga kaminyoon. Ang minyo nga kasabutan sa Dios uban sa Israel nag-andam og naghulagway sa bag-ong kasabutan nga namugna ni Jesucristo nga anak sa Dios uban siyang asawa ang simbahan. Wala lang ni Kristo gihiuli ang orihinal nga hanay sa kaminyoon apan gidala kini niya ngadto sa dignidad sa usa ka sakramento og gihatagan ang managtiayon og usa ka espesyal nga grasya nga mapuy-an ang kaminyoon isip usa ka asawa ang simbahan. Mga bana, higugma ang inyong asawa sama gihigugma ni Kristo ang simbahan. Efeso Kapitulo 5, versikulo 25. Dili obligasyon sa matag usa ang kaminyoon. Ilabi na tungod kay gitawag sa Dios ang pipila ka mga lalaki ug babayi sa pagsunod sa Ginoong Hesus sa usa ka kinabuhi sa pagkaulay ug dili pagminyo alang sa gingharian sa langit. Nagdumili kini sa dakong kaayo sa kaminyoon aron sa pagtinguhat lamang sa mga butang sa Ginoo o pagpangita sa makapaymuot kaniya. Nahimo silang usa ka timaan sa hingpit nga pagkalabaw sa gugma ni Kristo o ang maikag nga pagpaabot sa iyang mahimayaong pagbalik. Tungod kay nabugna ang kaminyoon o managtiayon diha sa publikong estado sa kinabuhi diha sa simbahan, usa ka publiko ang iyang liturhikanhong kasalugan ngay natabo sa presensya sa pari o sa saksi nga gisangunan sa simbahan ug uban pang mga saksi. Ang pag-uyon sa kaminyoon gihatag sigayon nga mopadayag ang usa ka lalaki ug babayi siyang kabubuton sa paghatag silang kaugalingon alang sa matag usa nga dili na mabulag aron sa pagpuyo sa usa ka kasabutan sa pagkamaunungon ug mabungahon nga gugma. Tungod kay ang pag-uyon mo'y naglangkob sa kaminyoon, dili kini mabulag og mapulihan. Aron mahimo ang balidong kaminyoon, kinahanglan nga ang pag-uyon mao'y tumong sa kaminyoon og mahimong usa ka tawhanong buhat nga nahibal-an o gawasnon nga dili binasi sa unsay gihatag nga baos og panghulga. Ang mix nga kaminyoon tali sa Katoliko og usa ka binunyagan nga dili Katoliko nagkinahanglan og legal nga pagtugot gikan sa otoridad sa simbahan. Sa sitwasyon sa disparity of cult tali sa Katoliko og usa ka dili binunyagan nga tawo, ang usa ka dispensasyon gikinahanglan aron mahimong balido ang kasal. Niining duha ka sitwasyon, importante nga ang managtiayon wala magdumili pagdawat sa tumong o gilangkuban sa kaminyoon. Bililhon usab nga ang Katolikong bahin mudawat sa obligasyon. Din kay pahinumduman ang dili Katoliko nga kapikas sa pagpadayon sa pagtuo o pagsiguro sa pagpabunyag o paghatag Katolikong edukasyon sa mga kabataan. Ang sakramento sa kaminyoon namugna og usa ka way katapusan og eksklusibong kahiusa tali sa managtiayon. Gisilyuan sa Dios mismo ang panag-uyon sa managtiayon. Sa ato pa, dili gid mabulag ang usa ka kaminyoon nga gipamatud-an o gikumpleto tali sa mga binunyagan nga mga tao. Labot pa, naghatag kining maong sakramento ngadto sa managtiayon o grasya nga gikinahanglan aron makab-ot ang kabalaan diha silang minyo nga kinabuhi o sa pagdawat nga dunay responsibilidad sa gasa sa mga anak o paghatag kanila og edukasyon. Ang panapaw og pagbaton og daghang asawa batok sa sakramento sa kaminyoon tun kay nagsukwahi kini sa pantay nga dignidad sa lalaki ug babayi og sa kahiusa og pagka-eksklusibo sa minyo nga gugma. Ang ubang sala naglangkob og kinaugalingong pagdumili sa pagpanganak nga nagpugong sa managtiayong gugma gikan sa gasa sa kabataan og ang diborsyo nga batok kayod sa dili pagkabulag sa kaminyoon. Gitugutan sa simbahan ang panagbulag sa managtiayon kung dunay bugat nga mga hinungdan nga imposible na ang ilang panag-ipon, bisan kung doon na pa'y paglaom sa panagkauli. Apan samtang buhi pa ang kapikas,
dili gawas nun nga magminyo ang kapikas, gawas kon gipakawalay bisa ang kaminyoon o kini ideklar gayud sa awtoridad sa simbahan. Tungod kay maunungon siya sa Ginoo, ang simbahan dili mo ila sa panaghiusa sa mga tao nga nagdiborsyo nga sibil og nagminyo pag-usab. Si kinsa nga makigbulag silang asawa og makig-ipon sa uban, nakapanapa batok siyang asawa ug ang asawa nga nakigbulag siyang bana nakapanapa usab. Marcos Kapitulo 10, versikulo 11 hangtod 12. Gipadayag sa simbahan ang iyang pag-atiman ngadto sa katawhan o giawag sila ngadto sa kinabuhi sa pagtuo, pag-ampo, pagbuhat og gugma o sa paghatag og Kristohanong edukasyon sa ilang kabataan. Apan dili sila makadawat og pasaylo sa pagkumpisal, dili makakalawat, dili makalagad sa simbahan, samtang anapa sila sa panagbulag nga nakigbatok sa kasuguan sa Dios. Nganong ang Kristohanong pamilya gitawag nga simbahan sa panimalay? Gitawag nga simbahan sa panimalay ang Kristohanong pamilya tungod kay ang pamilya nagpadayag og nagpuyo sa katilingban o pinamilya nga kinaiya sa simbahan, isip pamilya sa Dios. Naghimo ang matag sakop sa pamilya, sumala siyang buluhaton sa pagkapari sa bunyag og mitampo ngadto sa paghimo sa pag-ampo. Usa ka tulungaan sa tawhanon o Kristohanong bertud og usa ka dapit din unang gisangyaw ang pagtuo ngadto sa kabataan. Ang mga sakramento sa kaminyoon o sa santos nga ordin nagtawag sa mahingtungdan sa pag-alagad diha ni Kristo sa makinahanglan sa uban o sa simbahan mismo, pinagi sa pagdani sa tanan ngadto sa pagkinabuhi diha ni Kristo. Bisan tud ang kaminyoon og ang banay gitamod gihapon pag-ayo, apan gihulga kini karon sa mga mabug-at nga suliran gumikan sa una, kalibutanong pagsabot sa bug-os sa kaminyoon; ikaduha, pagkunhod sa Kristohanong pagtan-aw sa pagkalalakig babay, sexuality; ikatulo, nagkaanam pagkunhod sa daghang Pilipinong mithi og maayong pamatasan sa panimalay, family values. Ang kaminyoon may usa ka sakramento nga natuko diha sa mismong kinaiya sa tao. Gihimo ang lalakig babay gumikan sa gugma sa Dios. Gihimong larawan sa Dios kinsa mao ang gugma, ug gitawag sa usa ka kasabutan sa paghigugmaay diha sa pagpaambit sa mismong Dios nung gugma. Ang Henesis, ang unang libro sa Biblia, nagpadayag diha sa iyang duha ka saysay sa pagmugna. Una, ang duha ka pasikarang katuyuan sa kaminyoon, ang pagpaanak, din mosanay ang katawhan, og ang panagtiayon, din ang duha mahimong usa ka lawas diha sa labing suod og samang pag-alayon sa kinabuhi og sa gugma. Ikaduha, ang pagkapukan sa panagtiayon og kasamahan tungod sa sala nga mo'y sinugdanan sa mga tawhanong pagluib, panapaw, panagbulag, pagkasiak sa panimalay ug uban pa. Ikatulo, ang pagsaad sa Dios og usa ka manunubos kinsa mopahiuli sa kaminyoon, dili lamang isip usa ka kasabutan sa gugma sa kinaiya, kundi gitubay pagid kini ngadto sa pagkausa ka sakramento sa Dios sa bag-o og way kinutubang kasabutan tali sang katawhan ang simbahan. Giun sa pagkahimo sa kaminyoon nga larawan sa bag-ong kasabutan. Ang kasabutan sa kaminyoon tali sa bana og asawa naglarawan sa kasabutan tali ni Kristo og sa iyang simbahan. Busa ang mga banag asawa maghigugmaay sa usag-usa sama nga si Kristo nahigugma sa iyang simbahan. Matinagdanon sa usag-usa gumikan sa paghatod kang Kristo. Episo Kapitulo 5, versikulo 21. Ang seremonya sa kasal o ang pagkinabuhi sa magtiayon diha sa gugma, nagpaila ni ini nga sakramento kung ilhanan sa gugma ni Kristo alang sa iyang katawhan. Kini nagkalugan nga ang kaminyoon sa mga Kristiyano mao'y usa ka, una, ilhanan sa makaluwas nga buhat og sa kinabuhi, gumikan sa pang-alagad ni Kristo. Og ikaduha, gipadayon diha pinaagi og alang sa simbahan nga samtang nagsaulog sa pagtuo. Og ang ikatulo, nag-umol sa magtiayon ngadto sa pagkasama ni Kristo diha sa pagpaambit kanila sa gugma og pagkamunungon sa Dios pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nganong anha man gyud sa simbahan magpakasal?
Ang magtiayong Katoliko anha magpakasal sa simbahan, una, aron mapadayag ang kaligunan sa talikala sa gugma sa usag-usa at tubangan sa Dios og sa Kristohanong katilingban. Ikaduha, aron mapanalaginan pinaagi uban og diha ni Kristo ang Ginoo og manluluwas sa mga iyang gipanalanginan ang kasal sa kana, ang unang pagpakita sa mga ilhanan siyang himaya ngadto sa mga tinun-an. 1 Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod 11. Unsay kanambigita ni Kristo diha sa kaminyoon? Diha sa Kristohanong kaminyoon, si Kristo una naghatag og lig-ong pundasyon sa tinuod nga gugma sa magtiayon pinagi siyang makaluwas nga grasya. Og ikaduha, sa tumang kapuno gibutangan niyag unod ang kasabutan sa gugma tali sa Dios og sa iyang katawhan. Ang simbahan mao ang sakuranang sakramento. Din ipahigayon nga ang Kristong nabanhaw manadiha sa mga seremonya sa sakramento sa kaminyoon og tabangan ang Kristohanong banay sa pagsangyaw sa pulong sa Dios bahin sa bag-ong balaod sa gugma ni Kristo og balaanon kini diha sa mga tulumanon sa pagsimba. So sama ba ang simbahan ug ang banayng Kristiyano? Ang simbahan ug ang banayng Kristiyano pulos mga katilingban nga niusa diha sa gugma. Gitawag sa makanunayong pagpalambo sa maong kahiusa. Nag-ambit sa kang Kristong Eucharistikanhong pagsimba og siyang misyon sa may gugmaong pangalagad, isip katawhan, nagpanaw padulong samahan. Ang paghigugmaay, pag-unungay diha sa kaminyoon, may usa ka espesyal nga panagsuod sa mga minyo, isip higala og susamang alayon, nga nakagamot diha sa kabubuton og naglangkob sa tibok tao, lawas, pangisip og kalag. Ang gugmang minyo nangayo sa mga magtiayon og una, pagbug-o sa ilang pagkalalakig babay nganha sa usa ka personal nga bugko sa gugma sa usag-usa. Og ikaduha, uban sa manggialamong pagpalambo og pagpatunhay sa maong pagkausa ka lawas, latas sa tanang panghitabo sa ilang nagpadayong kinabuhi nga minyo. Unsabay gipasabot sa pag-unungay dili maungkag. Ang tinuod nga gugmang minyo gisilyuhag lig-ong panaad sa paglahutay hangtod sa Dios dili pagabulagon sa tao. Mateo Kapitulo 19 versikulo 6. Bisan ana ay mga dagkong babag nining Kristohanong tumong, ang simbahan labaw nga misalig sa gahom sa grasya ni Kristo nga iyang gipahamtang sa sakramento o sa Espiritu Santo nga maghimo sa gugmang minyo nga malungtaron. Sa iyang kinaiya, ang kaminyoon o ang gugmang minyo gitumong alang sa pagpasanay o pag-agak sa manak kinsa pagaisipon nga purong-purong niini. Supak ba ang simbahan sa family planning? Dili. Ang simbahan nagtudlo sa bugat nga pagtagad sa responsible parenthood nga nag-awhag sa magtiayon sa pagpahimugso lamang anak nga ilang maatiman og maedukar. Ang simbahan nagtudlo lamang sa natural family planning, ang artificial means of contraception. Usay bot ipasabot sa marriage spirituality kon pagbalaan sa kaminyoon. Ang mga minyo og mga ginikanan nagsubay og kaugalingong dalan sa pagkabalaan, pinaagis lang matinud-anong gugma. Sama sa bang Kristiyano kini naglangkob sa una, pagsunod sa misyon ni Kristo, pagpalambo sa gingharian. Pinagis lang mahigugmaong pag-alagad sa usag-usa sa ilang mga anak o sa dakong katilingban. Ikatulo, sumala sa kang Kristong misteryo sa Pasko. Ikaapat, linamdagan kanunay sa Espiritu Santo o ang ikalima, gihimsog sa Eucharistia. Ang pagkaulay kon pagkadili minyo o ang kaminyoon mao ang duha kadalan sa pagbutyag o pagpuyo sa marang misteryo sa kasabutan tali sa Dios o sa iyang katawhan. Ang mga pari, reliyoso o mga laiko nga sa ilang kabubuton nagpili sa bulahang pag-inusara, single blessedness, alang sa gingharian sa Dios aron mahimong labing hugot sa Ginoo, nagdala og espesyal nga pagsaksi sa pagkabanhaw o sa kinabuhing umaabot.